Ako si Teresita Labrador, mama ni Phoebe Zarina Labrador nga nasponsoran sa Cedars of Faith. Anak ko'y anak nga 9 kabuok, niya usa ni siya sa nasponsoran sa Cedars of Faith. Then ang akong agi, ang akong kita sa kada buwan is 5,000 kay usaman ko ka house helper. 5,000 ang akong agi dayon. Ang akong paris kay nag-drive siya og e-bike 300 ang adlaw. Dako kaayo og tabang ang school supply support ni Phoebe sa tungod kay ang among agi sa akong paris kay igo-igo ra jud siya nga maka-supply sa among adlaw-adlaw nga gastuhon niya. Magpasalamat kaayo kog dako tungod kay magaan-gaan ang akong hunahuna sa about sa school supply. Importante kay nako ang school supplies kay makatabang jud siya nako hantod sa inighuman sa kasi.